Gikan ko sa pamilya nga nag-serve sa Ginoo. Pastor akong lolo, papa ug tita. Nindot kaayo lang taon sa uban ng akong pamilya. As anak og pastor, expected jud nga nag-serve pud ko sa Ginoo. Ug nangilabot ko sa tanang buluhaton sa church. Praise and worship leader ko sa among church. Always ko present sa simba ug sa mga prayer meetings. Pero wala sila kahibalo nga ang akong pagpangalagad ug pag-serve is out of religion, out of fear nga masuko akong papa. Wala gyud nako gikinabuhi ang kinabuhi nga naay Kristo. Ug hantod sa akong pag-eskwela sa college nga nalayo ko sa akong parents, nabati nako nga gawasnon ko nga mubuhat sa akong kaugalingon nga gusto. Hinay-hinay nga naimpluwensyahan ko sa kalibutanong kinabuhi. I'm with the wrong crowd at the wrong places. Kinabuhi nga wala gikinabuhi ang direksyon sa Ginoo. Nakat-on ko nga mamutbot sa akong parents. Tungod kay nalingaw ko, paminaw nako nindot ang akong kinabuhi nga nagsubay lamang sa kalibutanon nga kalipay. Ug mao ang akong nakita sa dihang nag-uban-uban ko sa akong mga friends. Miski wala na ako ginabuhat ang mga bisyo nila, kahibalo ko nga supak gyud sa Ginoo ang akong kinabuhi. Kinabuhi nga walay conviction sa sala. To the point, after I graduated, totally I escaped sa kinabuhi ng Kristohanon. Nidawat kong trabaho sa Cebu, ug dito 6 months wala ko'y simba-simba. Trabaho, laag, ug balay ra jud ko. Even every Sunday matulog ra ko, ug gibati nako nga kapoy ang pagsimba. Pasimbahon ko sa akong papa, mo yes ko, pero wala di ay. Hangtod naabot ang time nga nirealize nako ang spiritual dryness sa akong life. I felt so lost, empty and lonely. Gihilak nako tanan sa Ginoo. I surrender ug kinatibuk-an nga naghinulsol. Ning luhod ko atubangan sa Ginoo ug nabati ug nadawat nako ang gakos ug pasaylo sa Ginoo. It really takes a personal decision nga talikdan ang karaan nga kinabuhi aron makakinabuhi ka nga bag-o diha sa Ginoo. Salamat sa kaayo sa Ginoo o sa ka-answered prayer nga mabalhin ko sa akong work dinhi sa pagabian. Gilid ko niya sa usa ka simbahan nga mitabang kanako to grow in my spiritual life. I was thirsty sa pulong niya. Mao nang excited kaayo ko mosimba every Sunday. And sa dihang nabilong ko sa cell group, nakita nako ang akong pagtubo diha sa Ginoo. Naka-encounter ko ug dito na sinati nako ang proseso sa pagbag-o sa akong pagkatawo. Tinuod nga kasing-kasing, tinuod nga kalipay akong nabatunan didto. I am blessed sobra-sobra. Right now na ako sa ushering ministry and sa worship ministry. I also completed my 12 uban sa tabang sa Ginoo. Ako si Nain Autida, 23 years old. May barog usa ka Kristohanon nga naay saktong relasyon, saktong gugma, ug naay saktong direksyon.